Amen. 2 Timothy 4:2, proclaim the word, bear ready in season and out of season. May. Dahil ang Ginoo, dili siguro maayo nga kahigayunan karon kay doon natay mga panghitabo sa palibot. Pero ang pulong nagingon nga may kahigayunan, hayahay o dili, pabor na to ang panahon o dili, kinahanglan ta nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. On behalf sa iglesia sa Tanggob ni ami mga igsoon mga higala, aron mo paambit ninyo sa pulong sa kamaturan nga naa sa Biblia. Sa daghang mga siglo, daghan ang misulay sa paghistuki kung unsa may sulod sa Biblia. Daghan ang nangutana kung unsa magyud ang kamatuoran naa sa Biblia. Nasayra nato nga dunay 66 ka basahon sa Biblia. Apan unsa magyud ang sentrong misteryo sa kamatuoran nga naa sa Biblia. Nga gisgutan niini. Puno gyud sa misteryo ang Biblia. Una nga unsa magyud ang sentrong misteryo nga gisgutan sa Biblia. Sa laktod nga pagkasulti dunay sentrong misteryo sa balaang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Unsa man kini? Ang sentrong misteryo sa Biblia mao nga ang tulo sa nga Dios buot niyang ipaambit iyang kagalingon nga sa tao aron mahimong kinabuhi og tanan sa tao. Apan unsaon man niini pagkatuman. Karon mga igsoon, mga higala, among ipaambit kaninyo ang dagkong punto, no? Dunay daghang aspetos kamatuoran sa Biblia, pero pagpaambit mi ninyo karon sa dagkong punto sa sentrong misteryo sa kamatuoran diya sa Biblia. Kining dagkong misteryo sa kamatuoran diya sa Biblia naglakip kini sa upat ka butang. Amen. Una mo ang God's creation or ang kabuhatan sa Dios. Amen. Ikaduha mo ang pagkahulog sa tao. Ikatulo mo ang pagpakatao sa Dios. O ang ikaapat mo ang pagpaambit sa Dios. Amen. So aron ato ning masabtan ning puntuha, isgutan una nato ang una mo ang kabuhatan o ang pagbuhat sa Dios. So karon atong ihatag ang higayon ni Padre Benji sa pagsaysay may tungod aning kabuhatan sa Dios. Amen. Minsan sa tekson ganiha dunay kabuhatan ng Dios. O karon ato ang andugon kini nga kabuhatan o God's creation. So nasayod ta sa Genesis 1 and 2 na dunay kabuhatan ng Dios. Una, nagbuhat sa langit ug sa yuta, antod sa mga tanom, antod sa mananap, ug antod sa tao. Kinahanglan tumabantayan ang duha ka importante kay mga butang dinhi. Una, kining pagbuhat sa Dios sa kinabuhi. Amen. Ang ikaduha, pagbuhat sa Dios sa tao. Yeah. Namantayan nato nga ang kinabuhi, ang pagbuhat sa Dios sa kinabuhi is unusual siya, or sa laing to term pa is uncommon, kay dili siya mabuhat og bisan kinsa, gawas lang sa Dios. Kay ang pruweba ana kay makita man nato karon sa kalibutan nga grabe ka high-tech na ang technology, ang computers, bisan ang machines, o bisan gani na anay mga robots. Apan bisan unsa ka high-tech ang kalibutan karon, unsa naka-advance, pero makita nato nga wala gyud sila kabuhat og kinabuhi. Amen. O nga makwato na nato nga ang Dios ra makabuhat sa kinabuhi. Makita sad nato dinha sa Genesis 1 and 2 nga dunay pinakahabog nga kategorya sa kinabuhi gibuhat ang Dios. Mao kini ang kinabuhi sa tao. Anong habog man ang kinabuhi sa tao. Tungod kay ang tao sa Genesis 1:26 gibuhat siya sumala sa dagway sa Dios. Amen. Buhat siya sumala sa dagway sa Dios ug sa pagkasama sa Dios. Amen. Makaingon kita nga habog yun ang tao. Mamantayan nato sa Genesis 1:26 kanang gisgutan dira nga let us make man according to our image. Yeah. Kanang image diha, dili na siya physical nga image, kundi sulod nun nga kinaiya sa Dios or God's attributes nga iyang gi poured out sa tao o iyang gihatag sa tao. Mao kini ang upat ka isutanan kaning gugma, kahayag,
pagkabalaan o pagkamatarong. Amen. Kaning gugma makita tani sa unang Juan 4:16, kaning kahayag makita nato sa unang Juan 1:5, kaning pagkabalaan makita nato sa pinadayag 4:8, o kining pagkamatarong makita nato ni sa Jeremiah 23:6. So gisgutan na nato na napakita nato ang dagkong punto, duha ka dagkong punto, ang pagbuhat sa Dios sa kinabuhi o ang kaduha sa tao. O nakita sad nato nga ang tao ang pinakahabog nga gibuhat sa Dios nga kinabuhi. Amen. O karon nihatag ato pagbalik sa tong igsoon na higayon. So na-mention sa igsoon nga diya sa kabuhatan sa Dios dunay duha ka dagkong punto, mao ang pagbuhat sa kinabuhi ug ang pagbuhat sa tao. So kinabuhi misteryoso man mao na nga bisan pa ang technology dili gyud makaagpas pagbuhat sa kinabuhi. Amen. Dayon gisgutan usab sa ikaduhang dakong punto din mo ang pagbuhat sa tao. Karon atong gisgutan focus ta sa kabuhatan sa tao. Giunsa man pagbuhat sa Dios ang tao, unsa may mga paagi o proseso nga na-involve aning kabuhatan sa tao. Ganina gisgutan ni Brother Benji nga ang tao sumala sa Genesis 1:26 gibuhat siya sama sa dagway sa Dios. Amen. Amen. Ato siguro ni ipalapad gamay Amen. kay sa daghang mga kapanahon na nakadungog ta ning dagway sa Dios, basin ba og nagtuo ta nga dagway atong dagway sama sa dagway sa Dios. Ngano man naglaylahi man niya atong naong, no? Ang naong bagay gisgutan aning dagway, unsa man gyud ang dagway sa Dios nga gisgutan sa Biblia. Amen. Nga gibdin gibuhat ta sumala niini. Atong ipatubag ni Brother Israel. Amen. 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 Dahil ko nang ginong igsoon, mga higala. Amen. So atong igsoon ganina nagisgot siya kalabot sa ang Dios gibuhat niya ang tao sama siyang dagway. Genesis 1:26. Karon gisgutan niya ganina nga unsa man gyud kini nga dagway katuban ning outward o kaning inward. Amen. Ang hisgutan karon nga ang kaning nga dagway nagpasabot sa suludnong bahin sa Dios may galang igsoon. Amen. So una sa unang Juan 4:16 nga ang Dios gugma. So nagpasabot nga kung unsay naa sa Dios ato usab kining naangkon o naanaan nato mga higala. Unang Juan 4:16 ang Dios gugma. Mao nang dili ta matingala nga mubati tag paghigugma. Amen. Sama nako kung pananglitan sa akong pamilya. Bati ko paghigugma tungod kay naangkon ko ni gikan sa Dios mga higala. Amen. Igsoon. Sa akong tapat, Brother Biloy. Minyo siya. Mubati siya paghigugma sa iyang asawa, sa iyang anak o sa iyang mga kaigsunan. Then kahayag ang Dios. Right. Unang Juan 1:5. Amen. Manang usahay sa ato ang kasinatian, dili ta gustong manas kangit-ngit sa mapananglit kanang makabuhat tag dili maayo. Dili ta ganahan madayag ang mga nabuhat nato nga dautan. Tungod kay niingon ang Mateo 5:14 nga kahayag ta mahigala. Amen. Manang sa akong kaingon na ganina nga dili ta buot nga madayag ang mga binuhat nato nga diha iyas nga ngit-ngit. Hindi katugyong iyas kahayag mahigala. Naghisgot sab ang bugna 4:8 sa pagkabalaan. Amen. So ang Dios nasayod ta nga balaan siya. Amen. So tungod kay balaan man ang Dios, gibuhat ta niya, balaan sab ta mga higala. Amen. Sa atong kasinatian, dili ta gusto nga usahay sa atong kasinatian maski sa eskwelahan. Sa atong adlaw-adlaw nga pagbuhat. Dili ta usahay mo uyon anang mga butang nga iya or kana bitawng kumon kaayo. Usahay gusto ta nay atong kasinatian nga usahay gusto ta nga malahi. Kana may igsoon kana nga pagbati, kana nga experience nato mga higala tungod na kay holy ang atong naangkon or kaning pagkabalaan tungod na sa Dios nga gihatag nga ni kanato. Amen. Pagkamatarong Jeremias 23:6 usahay makasinati ta nga mubuhat ta og matarong. Dili na ikatingala mahigala maigsoon tungod kay kana nga pagkamatarong naangkon na nato na tungod sa pagpaambit or tungod sa pagbuhat sa Dios nga ni nato. Amen. Men daygon ang Ginoo. Right. So kani nga mga butang atong hisgutan nga kaning gugma
kahayag, pagkabalaan o pagkamatarong naangko na ni nato sa Dios dira sa Dios. Attributes gitawag ni siya attributes kay ang meaning sa attributes kanang something nga dili pa makita. Pansalamat sa Ginoo maigsoon. Iyan ning gipaambit nga ni kanato pinaagis pagbuhat ni nga nato ug nahimo ni natong virtue karon. Amen. Ang virtue mo ni pagpadayag sa attributes nga nasa Dios nga dili makita ug nahimo kining virtues nga ni kanato tungod kay makita kini sa mga katawhan. Amen. Ato aron masabtan nato maigsoon og lalong pagyod Amen. nga kining gugma, kahayag, pagkamatarong o kaning pagkabalaan nga naa nato mahimong piho gyud nga makita sa mga katawhan. Actually landong ra man gud siya kung diri nato picture ra ni nya ang picture may higala may igsuon dili na siya enough nga proof nga naa nato mo nang kinahanglan ni siya og lalom pa jud or deeper pa gyud nga paghimatuod may igsuon. Amen. Kani nga glove, hilagway nato yung glove aron masabtan nato. Na ay gugma, na ay kahayag or light, na ay holiness or pagkabalaan, o naapoy pagkamatarong o righteousness. Kung kita ni kaning glove. Amen. Kung atong masaksihan nga ang glove gibuhat siya sama sa purma sa kamot. Amen. Right. Pero dili siya madayag nga kamot kung dili siya masudlag kamot o. In like manner, bisan pa siya na siya gugma, na siya kahayag, na siya pagkabalaan, Amen. na siya pagkamatarong. Kung dili siya masudlan sa kamot, dili gid siya madayag. In like manner, bisan pa kita mga tao dunay tay gugma, Amen. dunay kahayag, dunay pagkamatarong ug dunay pagkabalaan, kung di ta masudlag Dios, dili gihapon madayag ning upat ka butang igsoon. Amen. Marang ihulagway na to kining kamot pananglit juice ni kung isulod ni siya karon sa guantes nga mao kita katong gisgutan nato ganina nga gugma, kahayag, pagkamatarong o kining pagkamatarong o pagkabalaan madayag na siya mahigala maigsoon. Amen. Again akong utrohon kining guantes nga dunay gugma kita ni gugma, kahayag, pagkabalaan o pagkamatarong kita ni ug sa dihang nasudlan na tag Dios nahimong nadayag siya mahigala maigsoon. Amen. Amen. Daygon ang Ginoo. Amen. Iyang gipaambit iyang kaugalingon nganhi kanato sa tuyo nga katong gugma, kahayag, pagkabalaan o pagkamatarong madayag nganhi nato maigsoon. Amen. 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 So, sa laktod nga pagkastorya, ang dagway sa Dios mahigala maigsoon nga diskutan sa Biblia sa Genesis 1:26 dili siya physical o outward nga porma nga makita nato sa atong dagway, sa atong nawong. Amen. Kung dili dinhi ipakita sumala sa gisaysay ni Brother Israel nga mao din ni ang suludnong kinaiya sa Dios, suludnong mga kaayo sa Dios Amen. nga mao ang gugma, kahayag, pagkabalaan o pagkamatarong, which is sa pagbuhat niya sa tao, iya naani sa tao nga suludnon nga kinaiya sa Dios. Amen. Muna nga kung makisgot tagdagway sa Dios, nagpasabuta ning upat ka butang. So kitang tanang mga tao nga gibuhat sa Dios, doon na tay ingon ani nga mga kinaiya. Apan kinahanglan ni siya og masudlan sa tinuod yun nga butang. Sama sa guantes nga gipakita ganina, no? Guantes dili siya tinuod nga kamot, pero sama ang dagway sa kamot. Pero sa dihang masudlan na siya sa kamot, mapadayag ang kamot, mapurma sa kamot, ug unsa po'y sulod sa tinuod nga guantes o kamot. Pagpadayag diay kung unsa ang kamot. Amen. So dinhi ato makita nga ang dagway sa Dios nga gibuhat ta sa sama sa iyang dagway mo da itong iyang suludnon nga kinaiya ang iyang kaayo. Amen. So sa lain unang butang diya sa pagbuhat sa Dios sa tao. Ikaduha, isulti karon ni Brother Benji ang lain pang butang sa pagbuhat sa Dios sa tao. Amen. So, pagbuhat sa Diyos sa tao, by categories, mga igsoon. Gibuhat niya kini
by step o kita man nato sa Genesis kining pagbuhat niya o ginatawag ni kining is the highest of the created life. So kini kinahabugan nga binuhat nga kinabuhi sa Dios mao kini ang kinabuhi sa tawo. Pan sa di pa tamo tandog ana ato sang tan-awon kung unsa man di ay ang unang kategorya. Ang mga kategorya usa na buhat ang kinabuhi sa tawo nga gibuhat sa Dios. So sa Genesis 1 1:11 and 12 gibuhat sa Dios una ang tanom. So ipakita diya nga kanang mga tanom klase-klase nga mga klase sa mga tanom mga kahoy o mga trees nga mamunga mo gibuhat una sa Dios. Apan kini nga naa say kinabuhi apan kini ang pinakaubos nga klase sa kinabuhi nga gibuhat sa Dios. Amen. So ang ikaduha kaning sa Genesis 1 20 to 22 kaning pagbuhat sa Dios sa kinabuhi sa mga mananap. So habog-habog sa gamay sa mga plant tungod kay doon na naman siya physical nga forma, doon na po siya pagbati. Apan kulang gyapon siya nga mahimong pinakahabog tungod kay wa kay siya aning will, wa po siya huna-huna, kulang gyapon siya. So habog-habog lang siya sa plant. So ang ikatulo mo na ang pinakahabog nga pagbuhat sa Dios sa kinabuhi, nga mao ang kinabuhi sa tao. Kining kinabuhi sa tao sama sa maging ganiha nung nahimo ning habog tungod kay gibuhat din siya sama sa dagway sa Dios. Amen. Then doon na po siya porma sa Dios, hulagway sa Dios. Mao nga nahimo gyud siyang habog nga binuhat sa Dios. Then makita sab nato nga sa pagbuhat sa Dios doon na may nasi kain, sa kain sa pagbuhat sa Dios. Kani ginatawag na to og matang. Amen. So una sa Genesis 1:11 gapon gibuhat sa Dios ang matang sa tanom aron mo kung unsa ni nga klase sa tanom mo produce po ni og maupod nga tanom. Panalitan ang saging mo mamunga po siya saging o ang mga apple trees mamunga po siya apple. Din sama po sa mananap sa tanang klase sa mananap kung unsa siya nga mananap maupod ang iyang bunga o maupod ang iyang i-produce nga mananap. Apan ang pagbuhat sa Dios sa tao ang klase sa tao gikan gyud mismo sa Dios mga igsoon. Mga makita nato na sa Genesis 1:26 nga kita ibuhat ta mismo sa dagway sa Dios. Mga kita ang pinakahabog nga klase sa kinabuhi nga gibuhat sa Dios. Right. So dili lang ta gibuhat sama sa dagway sa Dios, kundi ang tao sa tanang kabuhatan sa Dios mao day pinakahabog nga kinabuhi diha sa tanan niya nga binuhat. Amen. Dayon ang pagbuhat sa Dios sa tao sumala daay siya sa matang sa Dios. Amen. So dili ta linyas mga unggoy, no? Kundi matang ta sa Dios. Amen. Amen. Dayon ika-upat mao nga diha sa kabuhatan sa Dios sa tao. Ang tao gibuhat niya nga may tulo ka bahin, Amen. Amen. 3 parts. Amen. So karon atong hisgutan kung unsa man pagpalugwa aning tulo ka bahin sa tao diha sa kabuhatan sa Dios para Israel. Amen. Di ko nang Ginoo. Amen. So sa Genesis 1:26 gibuhat ta Amen. may pagkasama sa dagway sa Dios. Nya kining pagbuhat niya nato do na tay tulo ka parte o giingon ni siya sa English og 3 parts of man. Amen. Unang part sa tao mao man ang lawas. Nasayod ta nga sa Genesis 2:7 gipurma sa Dios ang abog Amen. or gipurma sa Dios ang tawo gikan sa abog sa dihong gihulman niya kini. Yan kini may igsoon mga higala, dili ta angay matingala nga natay bukton, natay mga kamot. Doon natay mga tiil, ba. Kani nga mga pisikal nga makita nato sa panglawas, kaning ba nga mooy makigistorya, kamot nga mooy muhawid, tanan-tanan. Dili ta angay matingala tungod kay gibuhat ni sa Dios sama niya aron mo kontak sa mga butang nga mga pisikal kani mga makita nato. Mga igsoon aron makita nato o klaro kining sama ning hulagwaya kaning dako nga circle mao ni ang body or lawas o ikaduha ang soul or
kalag og ikatulo mao ang espiritu or spirit nga gisgutan sa unang Tesalonica 5:23 nga hingpit untang pagampingan inyong tulo ka bahin kaning espiritu og kalag og lawas. Pamatuod nga bulag giding tulo. Mahigala maigsuon kaning espiritu kalag ug lawas. Nya karon sa akong kiingon na ganina sa Genesis 1 sa Genesis 2:7 nga giporma sa Dios ang abog ang tawo gikan sa abog. Then ang ikaduha mao di ang espiritu. Sa daang tugon ang espiritu gitawag nila og ruach. Ruach nagpasabot sa Hebrew word ni siya nga ruach nga nagpasabot espiritu gininhawa or hangin. Apan sa Proverbio 20:27 kani siya gitawag ni siya og nisyama. Nisyama na ni siya. The spirit niya sa diri sa kuan, diri sa Zechariah 12:1. Zechariah 12:1. The spirit of man is the lamp of Jehovah. So nagpasabot ni siya diri sa Proverbio 20:27. The spirit of man is the lamp of Jehovah. Proverbio 20:27 to mahigala. Manang dili ta matingala nga duna tay espiritu tungod kay gibuhat sa Dios. Nga duna sa espiritu. Sa dihang giginhawaan niya ang katong nostrils sa tawo, katong gipurma niya gikan sa abog, pag ginhawa niya niini iyang nadawat sa tawo ang espiritu. Tong gininhawa niya. Nadawat sa tawo. Unya kini nga katong nga ginhawa nahimo to siyang espiritu nganha sa Dios. Nganha sa tawo. Espiritu sa tawo. Diyon matingala ta lawas espiritu kulang siya. Apan sa dihang giginhawa niya katong Genesis 2:7 kung ato tong tiwasog basa sa dihang gipurma niya ang abog, ang tawo gikan sa abog, giginhawaan niya nahimong espiritu, nahimo si ang tawo nahimo atong basahog tiwas, ang tawo ato nahimo siyang living soul. Pamatuod nga nahimong kalag to mga higala maigsuon. Amen. Daygon ang Ginoo. Nya kini nga kalag mao na ni ato makita nga diri na ibol na ta nga dunatay hunahuna pagbati og pagbuot mga higala. Amen. Daygon ang Ginoo. So, tunay tulo kabahin ang tao nga gibuhat sa Dios, no? Amen. Kalag, Espiritu. lawas, gisugutan din sa atong gi-mention mo ganina. Amen. Sa 2:7 sa Genesis na ilawas nga gipurma gikan sa abog. Amen. So then ang espiritu gipurma gyapon. Amen. Gipurma gyapon. No? Sa Zechariah 12:1 tong tiwason to mong ganina nga he formed the spirit of man within him. So form, yun sa man pag-form. Pag ginhawa diay sa Dios dito sa tao ni Adam sa Genesis 2:7 katong ginhawa nga nisulod sa tao mo to ang espiritu sa tao. Amen. Mo to ang pagpurma sa espiritu sa tao. Kay sa Proverbio 20:27 the spirit of man is the lamp of Jehovah. Kanang spirit dira is equivalent sa breath dito sa ginhawa dito sa Genesis 2:7 sa Hebrew word kitawag siya neshama. So meaning sa diyang ning ginhawa ang Dios ngadto sa tao napurma ang espiritu sa tao. Then ang kalag yung sa pagpalugwa wala siya gi-form kundi gi-produce ipalugwa gikan sa duha ka elemento. Sa dihang na nilugwa ng ang lawas ug ang espiritu, the combination of the spirit and the body and spirit is the soul. That is why you mentioned while ago, Brother Gisrael, nga then after he breathed the breath of life, no, sa iyang ilong na himong kalag nga buhi ang tao. Amen. So eventually nilugwa ang soul. Amen. Praise the Lord. Amen. Nga kining tulo ka bahin sa tao na ana to karon. Ang kalagpod do na po tulo ka bahin mao ang atong unahuna pagbati o pagbuhat. So dugang pa ana
ang tao dili lang dunay tulo ka bahin, dunay dagway sa Dios, dunay tulo ka bahin. Sudanan usab ang tao. Amen. Di ba, Brother Benji, no? Amen. Sudanan ang tao. Atong ipadayon, Brother Benji. Amen. Maong sa Roma 9:23-24, giingon diri nga ron ikapaila niya ang kadagaya sa iyang himaya nganha sa mga sudlanang gikaluyan Amen. nga giandam na niyang daan alang sa himaya bisan kita. Amen. So kita di ang mga sudlanang gikaluyan mga igsoon. Amen. Nga gusto dahil sa Dios nga mosulod nato. Mo di nga natay tulo ka bahin. Kaning espiritu o kalag og lawas. Ay nasa 1 Thessalonians 5:23. So kay makita nato nga ato ang lawas mo ni ang kontak sa tanang physical nga butang. Amen. Kani ato ang kani makita. So mo ni makita nato. O kani atong kalag nga sulod nung dapit na mas lalom-lalom nga bahin sa atong pagkatao. Mao ni siya ang kontak sa tanang mga psychological nga matter. Kani sa atong una-una, atong imong sisyon niya una-una pagbati ug pagbuot. So kani pinakalalom na gyud nga bahin mao ni ang atong espiritu. Diin ang Dios ra ang magka-supply niini. Dinhi ang Dios mismo mosulod mga igsoon. Tinagi sa iyang espiritu. Amen. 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 So ang tao ibuhat sa Dios nga sudanan niya. Amen. Sumala sa Roma 9:23-24. So kitang tao una gibuhat sa dagway sama sa dagway sa Dios. Amen. Then gibuhat nga kita may pinakahabog nga matang sa kinabuhi nga gibuhat sa Dios. Amen. Dayon sumala po kita sa matang sa Dios. Amen. Dili lang doon natin habog, kita kinahabugan sa tanang kabuhatan sa Dios, matang pa kita sa Dios. Amen. Amen. Dayon gibuhatan niya nga may tulo ka bahin atong espiritu kalagug lawas. Dayon gibuhatan niya kining pagbuhat niya nga ingon niini ipakita din nga kitang tao mga sudanan day tama galang. Amen. Amen. Dili ta utensils, Instrument. dili ta instrument, but we are a vessel. Amen. Mang vessel ang sudanan para na siya sudlan. Amen. Kung unsay kung unsay porma o purpose imong pagbuhat sa usa ka sudlanan, sudlan gini mo na siya ana nga butang. For example ang botelya, no? Amen. Botelya sa Coke, gi-design siya nga dunay label sa Coke, kay aron sudlan siya sa Coke. Amen. Amen. Kita po ingon ana nga paagi ibuhat ta sa Dios sama ni ana nga pagkabutang tungod kay buot ang Dios nga mosulod di ay siya sa tao. Amen. Muna nga doon tay dagway niya kay bote siyang sudlan niya ning atong pasiyo nga dagway mo ni atong kahimtang karon. Amen. So ingon ani ang kabuhatan sa tao. Amen. Pero kini nga kabuhatan sa tao gitawag ni siya og pasiunang nga pagpangandam sa Dios. Amen. Dunay dakong buhaton ang Dios. Amen. Sumala sa atong gisgutan ganina dunay upat ka butang nga atong i-present ninyo. Nga diin karon giuna na tuning una ang kabuhatan sa Dios, Amen. ang pagkahulog sa tao, ang pagkatao sa Dios ug ang pagpaambit sa Dios. The ultimate goal Amen. of God's creation is for Him to dispense Himself into us. Amen. So karon aron mahimo niya munang niagi sa siya sa unang angang mo ang kabuhatan. Especially ang pagbuhat sa tao. Amen. Sa unahan ani atong hisgutan, no? Doon na naman tayo gugma. Doon na naman tayo pagkahayag. Doon na naman tayo pagkabalano, pagkamatarong. Ingon nga dagway sa Dios. Pero nga namang dili man tayo ingon ana sa atong pagkinabuhi. So ato nang hisgutan sa sunod nga higayon. Amen. Una karon din hiramitaman. Daghang salamat sa inyo hang panahon. I hope nga inyo ning lahutayan og tan-aw Amen. nga video aron duna sabtay makuha mahitungod sa kabuhatan sa Dios. Amen. Nga dili di ingon ana kayano ang pagbuhat sa Dios natong tao. Amen. Amen. So daghang salamat sa inyong panahon. Amen.